Ito daghan ang anak nga suhaw. Pida antum gani dari karon wa na ni adto. Magkita, magkita. Ano? Wala na ito. Atong ni ari dire kay sad dalay ang anak. Nga to pagid siya diri. Ah, wala na tagdanay. Nya insulod siya diha ilaman ng ros. Sulod dila pa man bata. Baga apod niya gnaong oy. Nga wala na Migo pa man gipansin. sila. Oh, wala. Wala. Wala rin pansin ay. Dala pa mong idaglite dito. Kita siya pimya. Wala daw pansin na lang ya pimya. Oy. Daot pag daw ko dito sa mga parente kay hindi daw kong hubog niya. Adik-adik daw. Adik patay na taro na adik-adik ka. Dala dong laki dito. Video maminoy. Pinay. Video maminoy. Hi. Akong sipon mag magtagak. Buotan ko na mamili eh. Ganun lang sa kamot video. Dagko kaayo. Mura man hinduman ako. Punta niya. Naghaya yuyo. Ha? Puro no gulay, manggulay raman may kuan. Ay gani nanday hay. Dahil gulay lang. Kanang kuan katugan ng kuan ko wa kung kuan kamunggay bisig layo pas balay. Bawal gid daw kamunggay. Kami nagkamunggay man migay. Ha? Kamunggay. Kuan oy basta na kaliwat ni mong kuan. Mga tiniguan. Ay nangutong man ta. Pero ingon ingon suyo nga kuan. Okay naman na kay layo na yuto nang tanan di akong yuto niyo atong nagulay ko. Gani, o di man sa toa. Kay ang Gawas lang diya sa balay. mm. Kung kanang diya sa hayaan gid daw mo nay delikado kay magkadina daw ang anak sa mga kinaraan. Suyo kay suwito na kay Gani. kuan naman. Paraan. Daghan na niyo, punan pa. Apa dito ba? Duhalot pa lang punan na itong kuan. Sige lang gihapon daw pag ikatungan. Hindi. Ang tubig, yabon na lang. Wala may butangan. Tawagan natin si Buko ani di man kayo pug ano. Kapitan Mante. Dali ng tubig. Awas na din. Ako na lang mag-ato dito ng mga imong tubig. Ano tubig? Ah, kulang. Kulang man gud. Bala. Sipon.